dancer, magkasahon natin. Dalalhin, dalalhin. No, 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 no. Saan ako nagkakaya? Ano? Huwag kang magkakamali. Every piso, te. Our seniors Piso. are grown classic independence. Piso niyo, kuya. Under another pero balik na diri. Balik na sa goals. Piso Balik ra. na sa Gunggong! Parinig kita sa mukha eh! Ako naman na, piso ra ko ah. Salamat kuya. Ano niyo? Ay, kung sa day mo kuya. Kung sa day na inyong gibuhat. Bola lang yan. Saan yung gibuhat ay kuya? Project na Project sa eskwelahan. sa eskwelahan. Ah, may eskwela di ay. Yes, Sipir. Salamat kuya. Lagi, salamat kayo. Singer man ko sa una. Sige, tayo kasama. Oh, katong kuha na karanta to ako Scorpio. Scorpio ba? Kato bitong Ansilid binabilong. Gago! Ang dindingan ganyan. In this muddy falling down, falling down, falling down. Lanabe. Kabalo ka na daya? Dili. Ha? Karon ba dungugan nga kanta? Okay, champion man ko sayo-sayo ko sa una. Kanang sayo-sayo kato nga kanang hap-hap bitaw na sayaw, hap-hap. Ito kanang hap-hap na sayaw. Kanang hap or hap-hap? Hap-hap man siguro to. Hap-hap kanang ano ba? Hap-hap. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Po ana ba? Di ba sila matanaw ana to? No, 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 no. Asa na ko kaya ano? Pap. No, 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 no. Deh, may naik ko piso be. Piso rate. Piso te. Ay, sobra man iti. Piso ra. Piso. Oo na na yan. Piso ra ako ah. Sobra naman dagan naman gudatag nila piso ra kung gusto ba. Gago! Muna na yan. Ha? Muna lang. Salamat kay iti ha. Butanan ninyo ti ay. Uno, dot, lit. Ilan iti? Pila gani eh? 2, 12. Ha? 12. Uno, dot, lit. Kwatlo. Kwatlo raman ni oh. 5 man yan. Ha? 5 man yan. Ah, 5 dahil ni. Abi na po, 4. Ikaw. Santo, 3. 4 lagi, 4 laman eh. 4, nalagay na. Oh, 4. Kaya, ni mo Lamat kaya tiya. Ay sa ibutan mo ko tiba. Naman ko talent eh. Tago-taguan ako sa una te. Tingnan ko sa una. Okay ra sa inyo te. May pagka te. Di ba ko mga unta te. Ibutan mo ko. Nawala, magugo kay gibiyahan ko sa akong uyab nga bayot. Oo. Salamat kay tiya. Mangayap ako dito unahan ba? Ha? Kanta ko? O sa man yung kanta gusto? Kanang unsa man na kanta? Umo ko bala na. Dupay? Supay. O sige, paminaw mo. Dupay sa kana.
Lala, wag ka lalala. Ayun, dancer, magkasahon natin. Dalalhin, dalalhin. Bahay, di tayo away-away. Ito din ah. Okay, rato tadi. Ato ba masaya ko? Masama niyo gusto ka ng sayo mo kasayo na ka ng hap-hap. Gago! Kanang hap-hap ba? Sabi naman ng hap-hap, masayaw. Ano ba? Oh? Hoy! Nana ba hap-hap? Wala man na sayaw ana. Kato bitaw ano, nagtitimula ka lang kami. Kana ba? Kana? Ha? Kapoy naman ko ninyo, te ay.